8 ka individual kung asa 5 niini mga menor de edad ang samdan human nabangga ang gisakyang bao-bao sa usa ka kotse sa Hasaan, Misamis Oriental. Ang insidente nahulikam. Ani ang report. Kini ang kuha sa CCTV sa National Highway sa Zone 2 Barangay Aplaya sa Hasaan, Misamis Oriental adlaw Miyerkules. Sa unang lantaw, daw normal lang nga adlaw. Apan taod-taod, makita na kining usa ka blue nga tricab o bao-bao nga kalit mibalhin sa Picas Lane. Hantod. Nibangga kini sa kasugat nga pulang kotse. Sa laing anggulo, makita ang mga residente duol sa lugar nga nagtapok sa netabuan o ginatabangan ang mga nasamdan. Sigon sa Hasaan Municipal Police Station, anaa sa 8 ka mga individual nga sakay sa mong tricab. Ang samdan, lakip driver niini og 5 ka mga minor de edad. Ang bao-bao gikan kuno mitambong og parte og padulong sa lungsod sa Villanueva. Samtang ang kotse padulong sab sa lungsod sa Salay, diyang nahitabo ang aksidente. Sa pag-istorya sa atong investigator sa driver is iyang kuangyapon nga murag nakatulog or nakakuan ng driver sa bao-bao. Temporaryo nga gikustudiya sa kapulisan ang driver sa kotse human ang insidente. Samtang ang mga pasahero lakip driver sa bao-bao gidala sa ospital. Anaa na sila sa maayong kahimtang. Nakausap man nato ang mga both parties is dili man na willing mo kuan og case ng both parties. Okay. So mo kuan sila og kuan waiting na ta sa ilang compromise agreement para sa ilang settlement. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.